Kapin 200 ka mga magbanay ang nawad-an og panimalay dihang nasunog ang kapin 200 ka mga balay sa Zamboanga City. 7 sab ka tawo ang samdan samtang pipila ka hayop ang girescue dihang nadamay atol sa sunog. Ani ang report ni Efrem Mamak. Lord, in the name of Jesus, Ginoo, tabang intawon. Igo na lang sa pagampo kining residente dihang ginalamoy na sa dakong kalayo ang kabalayan sa Kalye Punta, Barangay Camino Nuevo, Zamboanga City niadtong Biyernes pasado alas 4 sa hapon. Gilayon kining girespondihan sa BFP Zamboanga City o gisaka sa third alarm status tungod sa kadako sa kalayo. Gideklara kining fire out human ang halos 6 ka oras. Gibana-bana ang maabot sa 1 million pesos ang danyo sa sunog. Sumala sa ubang residente, dunay kunoy mga bata nga nagdula og lighter ug naigo sa electrical wire ang kalayo nga mao'y hinungdan sa sunog. Ingon sa mga bata, sir, natay bata nagsunog-sunog dulag kalayo lighter dito sa punta. Na tupa daw ang kalayo sa wire, amo to hinungdan na sunog. Padayong ginasuta sa BFP ang tinubdan sa sunog. Samtang doon na say mga hayop ang gipang rescue sa manining Persian cat nga nasunog ang bahin sa nawong. Mabuti nga may nakakita sa kanya kaya hindi namin siya makuha sa bay. Grabe ng init, sir. Nakatandog sab sa kasing-kasing kining usa ka iro nga ginasalba ang mga itoy. Apan sa upat ka mga itoy, duha lang ang naluwas. Sanglit na apil og kasunog ang duha. Makahila kayo ba kay bisag nga na lang day na sila, irura sila. They are human being rar gihapon ang lang pagkuan sa ilang nga makasave sa ilang life ba. Wala na sila nagunang-una ng ani di ay. Matod sa City Social Welfare and Development Office, ana sa 206 ka magbanay ang apektado sa nasunog nga 114 ka balay. Kasamtangan silang gihiklin sa covered court sa maong barangay. Atol sa hitabo, 7 ka tawo ang nakahiagom og minor injuries nga ana sa mayong kahimtang. Makadawat sab og financial assistance sa mga apektadong magbanay. We need to really process the assistance to be extended hopefully within August we can already provide. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak. Para sa One Mindanao.